Hello mga kasyot. May buntag to mga kasyot. Advance in Happy New Year. Karon pag ginagpakita ang adlaw mga kasyot. Karon pag ginagpakita ang adlaw diri sa mua. Kung mga lisos takaw diri nako gibuad. Kay bantang sa init diri kung may init lang. Uy, init dig. Ito sa amua dire kay bantang kay dire. Sangin. Ito sa project ni Kraken kay shoot. Karong pizzados kuno sila mag-additional na sila mga tao. Butag. Kuha na ka unit ang gipabarog rin tulo. Pero ang buhaton ani upat unta niya gipa-additional ni Kraken og duha. Pero layout pa ang duha. Wala pa rin kuan. Ang usa ka unit kani nga unit. Kani nga unit ipauman yung una para makita siya sa finish to good. Sit out ka sa kokon mga kaidol. Ako magawa nga si Stanley Sirgas, sit out ko niya. Nasa ulingan. Tansoy. Ikaw sit out, Tansoy. Ikaw tayo magkakita. Kaya na akong ngigil. Ingat ko. Warin to? Auto piniro yung ito. Ini mo na gipa additional nga layout to. Ini. Nakatausa na sa ubos na sa bakilid.